presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapong iyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaniyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Manuel. Kini gibotag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, ato magtatampo si Manuel. Kaya ang problema ba niya sa kong asawa nga palautang? Grabe ka palautang. Pero limtanon. Aron inyo yung masabtan ako sa gilano no? Ingno ko na ni pagsugod ang tanang nahitabo. Hindi mo malimutan kung kailan nagsimulang oray. Saba sa dali nila. May mga batasan pa eh. Tindahan. Usa! Naitaw tindahan. Ano? Ate man na ito yung busy kay ko. Nalamba ko dyan. Sige, okay. Ayo! Ayo! Unsay ato? Ayo! Unsay ato? Ako, ikaw ba tagyo dinitindan? O ako, palit ka? Ako hapon pautang kwarta, ha? Ha? Ako dire paret, ha? Ako pautang payong. Payong? Payong? Oh, Di ko mangutang og payong. Daghan amo ana. ako pautang payong pakapin 5,000. Payong pakapin 5,000? 5 bir. Kuyawa gud pakpakan be. Pakal, bi. Let's go, silong, bi. Oo. Wakiberse. Ha? O zaman, ha? Ako, bawal pautang kwarta. Bawal nga ako lang pautang payong pakapin 5 mer. Pasabta ko ana be, pasabta ko klaruhi ko. Hanene, ha? Kina ako payong barigya 5 mer. 20% matagbuhan na tubo. Ako, na kami, 5-6. 5-6? Oh, 5-6 na. ni 5-6. Ginawa sa ko, ha? Sige, ikaw kalisod ka Ako ginawa. hatag ra 5 mer. Ikaw bayad tanan 6 mer sunod buwan. Ana di ay. Aron di rin bugat ba? Di ka bugat bayad. Heavy payment ba? Ako ningiri mo araw-araw. Araw-araw? Arawan. Arawan? Mura ka arawan, ha? Ako hatag ni mo 5 mer, ha? O ya, ikaw ra bayad 6 mer. O lagi-lagi, sige kasabot ko. Sa 6 mer, divide 60 equals 200. 6 mil divided 30 days. 30 days. So 200. 200. 200 akong adlaw. 200 adlaw. Okay. May tama ka? Ha? Uy, wag yun nung tama ko tahon so ko adik-adik. Di ko tigamitan na ng ginadiling drugas. Wa ko magtama. I mean, kanang korek ba? Korika. Sa una na to, kuri ko. Karon Duterte ko. Korek ba? Korek, di korek. Tarunga sa naglitok Bumbaya ka. Oy, kay bibi ko. Duterte ka? Duterte ko. Aper. Aper. Paraya ka. Taluwag litok ako, bibi ko. Bibi ko?
Bibi Farida, Bibi Umiga, Bibi Abriosa. Dili. Ako sa ba na yung bibi ko, ha? Bibi ko, bungol-bungol ko. Bibi, bungor-bungor. Kaira ka kanang spaghetti quarastik. Unsay spaghetti quarastik. Kare, isusa. Wakibirse. Tuhi anong istorya hapak. Usa? Nangutang na sa hapon to turko. Nagpautang man, lain sa kay imong balibaran. Ay, utlang. Nabaya pagaingnon no nga to refuse an offer is a great insult. Sa pa day? Today, Pagkapalautang lang yun mo ba? ngano day Manuel? Uy nga, naamang ko ikabayad, Uy! uy! Saan man yung pagbayadaan nga gamay raman kayo ang tinda na to? Nya, dagkan kay kagiutangan. Ay, wag ko mabalaka kay naamang ka, Manuel. Ano mo ko? Hapit na matapos buwan, Manuel do na mo. Ay, pita ko na mo utlang eh. Di yun kita ba? Di kita katigom. Ha? Kuwang ibayad ang imong mga utang. Kuwang na itong kita. Kuya, siya Pastilan. ba? Muragi ka, wa maanad. Kanay mo nga ano? Kung kwaon ang ila na, nabaw ka usara. Utlang, kuhaon ang L, utang! Oh, na ikaw, palautang ay kang dako. Salba ko uta! Muna ko asawa nga si Utlang. Palautang kayo. Nagapos ang mis utang. Unya to. Sige, Ki. Salamat kay Ki. Bye! Saan naman sa to Utlang, ha? Ay da, akong giutangan. Lain na sam. Lain gyud kay lahi naman sa tugnaw ang nianhi din Oy, Utlang. Pero Oy. medyo dako ang iyang tubo. Ang 5,000, mag 7,000 man. Di dito 5'6". 5'7" na ito. 5,700! Kabantay day ka. Kabantay mo lang. Ano mangutang sa taong ka, uy? Ay, aron ibayad sa laing utang na ako, Manuel. Wa na, timailhan na gina. Di mailan nga unsa ba? Nabuang na ka. Ano na nakasulti mo sa karon na buang na kuwi? Tarong mo ko ng tao nga, ang ibayad sa utang, inutang sa... Manuel sad, uy. Lagot ko naman. Nagasuasoy magilong, aso kayo! Mura ka nag-taxi nga YX. Salba ko, tap. Muna ko sawa nga dato nga pobre. Dato kay permi man dagang kwarta. Pobre kay kuwang ibayad sa umaniyang utang ang mga kwarta niya. Unya. Ay ako waman mani, oy. Wa man ni moy. Ngano niya mga mom? Ako bankrupt negosyo. Ako pablay na. Unya? Ako na sakyanan. Bankrupt na ako negosyo din ay Pinas. Ako, bike na lang. Pero plat man ako bike. Anidid ka bangko. Gusto ko mani alon ipabulkit na ako bike. Mao ba? Kaluoy ko tao din. Hala, nasayo pagduol na mo. Wa man may kwarta. Ay, nala, sige. Lakaw na lang to. Ngita lang ko utanganan. Kadiyot lang. Sure ka, wajud kay kwarta. Wa mani. So, ikaw wa man ni, wag yung kay kwarta wa man ni. Maudi ay nga wa man ni imungan, kay wa man ni gini kay kwarta. Bugal-bugalon ka. Naunsa nga taong kautlang. Uy, upiluoy kayo ng insik. Sige, alin na lang ko. Kadiyot. Oo, sa naman sad. Bugal-bugal na sa kunin mo. Dili, uy, mangutan ako. Unsa man. Nganong puti man kay kagnaong? Chinchacho man na. Napo nilagan ana di ay butanga di ay. Pautang ako sikbi. Sige. Sige, pautang ako ha. Sige, bitag yun mo ay. Wadyo kay liatan na. Sa una, kwarta rin utango na niya ko asawa. Pero nilibel up. Ang kanahan, sukad itong ipautang sa turko payong hangtod nga ni utang sa bughabol, appliances. Wa ang ipalabyo niya ko asawa eh. Dagan ito higayon nga ang muslingan, hubako ni Agis amo. Unya to. Noy Jose! Punong una, Noy! Hi! Uy, utlang. Ay, kanang, dito magikan sa eskwelahan, Noy Jose, no? Okay, ting seleksyon sa mong senior sister.
Bakit sinyo Ay da, awadaan palagi ko. Ay, ano man unta, ha? Mangutang lagi unta ko ni mo ni Jose. Ako, iimong ko tangan, ha? Ay, oh, good, oh. Ay, man tayo ko sa bawat lang. Asam ko pensyon, gawa mo ko grado. May trabaho, masakit to na pag yun. Lagi unta mangutang ko kanang... Nasa lagto na kanilang yung senyor sa sarang gisaligan para palitan ba na ko maintenance ba? Ay, nahibaw ko ana ni Jose, uy. Yan nga lumungin mo ako may utangan ni mo, ha? Panango, pamagod mauli ang akong bana nga si Manuel, no? Ito pa sa trabaho. Maong na timing man nga, naagi ka din sa amo, unya ting senior maron, maong huwamanti ka. Importante magod kay akong gamitan, no? Ibayad na ako. Ibayan? Ibayad sa akong utang, aron makarinyo ko. Ganyan. Ay, kabala ka, noy. Kanang imong 3,000, unyang gabi, mag 4,000 na. Oh, tig-release man rong hapon. Mong inigdawat na ako, kanang mukubra dayon ko. Kay mahurot man akong tinda, so mangumpra sa jud ko ana. Human, atuon ta ka sa inyo. 3,000, mag 4,000. Okay, deal? Mauman ka, ha? Lagi! Sige na, Noy Jose, maluoy ka na ako. Kaya akong ikumpra, kaya tanawa akong tindahan, Noy. Sige. Siguro ay taong utlang, ha? Para ba nistambal ko, ha? Ay, sure, Noy. Uy, sureness na sureness. Uy, Asa pa? Nasa kumbrip. Nabulsa sa kumbrip. naade di ha. Nanimaho na. Para, Uy, hala, pinutos mo nagpanyo lagi. di siguro kita ni nako ni. Kay lisod kay nagbuan sa may palitambal. Niya. Sumutan lang sa ng panyo. Kinanas lang sa kumbrip. Daghang kay salamat ani Noy Jose, ha. Sige, lang. Ulit ako. Aron na makapahuway na taon ko. Sige, padayon, Noy. Amping. Salamat. Sige. Yes. La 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 la. Oh, Bayon, mas utlang. ay kisabay di malipay anay. Ipautang man kong Noy Jose. Oh, kita kinot pag yun mo ito, Jose. Nga masakit to man taon to. Para na siyang maintenance tambal niya yung pastilan. Ikaw ba, asa yung palabihon ni mo? Ang maintenance ni Jose o nga akong ibayad sa kong utang ni ng Philly? Karon iya ra ba ko kung ikiha ko di ko kabayad? Sa! Napay lain. Napay utang na kong Winchell, napay utang na kong Casey, napay utang na kong Marites, napay utang na kong Ingrid, napay utang na kong Priscilla. Magkuta, Mary mo, oy! Sal magkuta! Grabe kay kapalautang niya kung asawa nga si Utlang. Miabot yun ang panahon nga nagkabuang na yun siya sa pagbayad sa siyang mga utang. Nagtug ka na noon sa usakit. Unya to. Utlang, dali na, mga una ta. Uy. Oh. Ngano ka naghila ka manggod? Mapriso na yung kuhili! Mapriso na yung... Ngano man ikaw? Nagan kay demand letter ka naabot na ko. Nilagyan kaya na ko ang pagbayad sa akong mga utang. Ang sweldo na yun ako, de. Kuwang kay bayad sa mga utang na akong yun, Manuel. Usa? Nagahan magkainan sila. Bilisin mo. Maunay pago ni mo sa imong pagkapalautang. Wa kas lugar, sige, pangutang. Asawa mo kunin mo tabangis ko. Ambuti mo eh. Lugar ka kung sigig pahimang doon mo nga hunungin na na imong pagkapalautang. Kaya magapos ka na utang madugay. Mawari na ba ito bugay, Troy? Hain, katong malditong bugat. Bukod. O, nga naman. Ako man sa itong giutangan. Na, patay. Patay ka to. Nagkara ba itong pasil? Tabagi ko, Manuel. Maloy ka na ako. Tabagi ko. Wala ka niya, oy. Ayaw! Hala, Ayaw! kinsan. Ako rin na please suportahan. Bugard? Saan? Ako. Ni ako. Kay maningil ko siyang utang, ha? O kung di ka mo bayad, rapiduhon di ka. Brata! Sabot mo? Ha? Utlang. Utlang? Utubag ka tao na. Kinsang utlang.
Kikinsa mo? Kikinsa ka? Ako! Oo, ikaw. Ako lagi! O lagi. Manuel man taon eh, ha? Imo maning ba na Manuel taon ko? Manuel, akong bana? Pataka man lang ka. Wa man ko'y banang nganlag Manuel, oy. Ikaw, kinsa ka? Hello? Oh. Ako yun? Oh, God. Bugard ko. Ako yung magyutangan og 20 mil, ha? Asa naman? Bugart? Bugart? Murag ikaw to kung bana. Ikaw to. Dili, oy! Pagagsa ko, pahagka kong bana ko. Ay, baguhan ko ba yun? Wala problema sa kong asawa. Tungod sa iyang pagkapalautang, nagpabuang-buang na. Aron di kabayad. Kung kamo pasultihon sa kay mga bahatan ko ani, Manuel. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Ate Chichen, good morning diha! Good morning, Kuya Alan. Good morning. Salamat, Ate Chichen! Salabat, Don Pepe Salabat ug Don Pepe Coffee Native. Oo. Unya, bangon yung mga bago nila, Kuya Alan. Unya, ang sa kanunay, ang Don Pepe Tablia, taas ang energy, happy, permi, nagkaraghan na sila. Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom sa Diamond Yema, OBM Special, palit kay Crunchy. Ang Paulitos Macaroni Crunch, ug ang Tasty Fish Cracker. Palit mo ha. Palit mo kay the best ka na. Nindot ka ng Tasty Fish Cracker, ha? Nindot ka na taon. Nga Paulitos Macaroni Crunch, usap-usapon. Unya, ugom-ugom, OBM Special, ug Diamond Yema Special, mga bata. Inuupon mo sa ato ang kaping matapang. Ang Tasty Fish Cracker, ang Don Pepe Tablia, mga bata. Inom yun mo, ana. Ate Pres, good morning mo di, Ate Pres. Morning sa tanan. Ate Pres, iniinom sa siya kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ng Said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres, Okay, ang sendo dato karo kadlawa. bao si Dodong Manuel. Manuel. Ay, Manuel, problema yung asawa, palautang kay Ate Pres. Grabe ka palautang. Tungod sa kadangang utang, Ate Pres, sakit siya kalimtanon. Ha? Oh, limang Sa ka... pagkalimtan ng mga utang. Nakalimot siya nga, katunan ning nilisog kayo kay Betty Mel. Siya, ha? Kinsa ka? Siya, ikaw, kinsa ka? Si Manuel ko, imo akong bana. Siya, ha? Ako, kumana, siya. Ako ba ko, imong yutangan. Siya, ikay akong bana. Gaksa ko. Alzheimer di ay. Alzheimer sa utang. Siya, si Kuan noon, katong isog kayo mo'y, Kuan, kanang, iyang gigako siya, pagaksa ko, hagka ko, bana ko, nabayo tayo siya, ay, babuang ko ba yun? Nabayo tong bugbog, out sa tayo panganat niya. Mga na yung problema ron Doon na rin si kay Badlong Gulyat na yung mga utang. Huwag tuo ang iyang utangan. Oh, muna nahitabo niya. Ato lang paambitan diretso si Sir Manuel. Matod pa dire, arita makuha sa bagong kasabutan, New Testament 6. Okay, verse 30, kadit ha, 36 po kumasayop. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga utang? Mga kaaway. Kaaway. Oh. Asa ha? Asa hagi. Sipo sa ka ba? Tiguang na tadi kaklaros ko ang numero. Ita. Sige. 34, 35. Okay. Daadri na kabutang. 34 to 35 to 36. Higugmaa, hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo nga to kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayaran kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mamahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Karon na. Busa pagmaluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong amahan. Karon. Gingon dili nga pahulamon kuno nga dili ta magpaabot og mobayad ba ang nahuwam kanato. Pangutana. Karon. Ang iyang paghuwam di kinahanglan ba gayod? Pananglitan way bugas,
way makaon ng adlaw so manghuwam. Siya ang iyang pagpanghuwam. Kinahanglan nun din manghuwam ngaya para raman mga kapritso ang iyang paghuwam. Pung pasa ko na sultira bagulyat, kung ang imong gipahuwam nga kwarta nga ito na tawa na niya siyang nang huwam kay para na day ang ilingaw-lingaw dili ko tungod sa ilang kalisod wa ko no kay blessing Ba bitaw. wa ko naggrasya sa imong pagpahuwam Tinod na. mao nga Pero na Manuel kay kanang importante sa kay gamito nun bam para latang ay butang na to kanang para palit og kanang mara maisak sa balay ba para kaon o kanang wa kay ikapamahaw wa kay ika sa diha way bugas way mabawon imong bata way ikabayad sa examen imong bata dili ka take og periodical test imong estudya imong sa elementary ana ba ya og ya la gyuding kasi nga nang sakit sa ingon ana nga ya li ko na andan ba way na nga po solbarang din na Manuel og mo nang mura sang nayabag ipatanaw na ditong Dr. Obra itinuod sang nayabag basig dili na sa mayabag kung dili na sa makautang, makabayad na siya, mabalik na siya katarong. O ang katapusan, ato na lamang iampo ang iyang kahimtang nga mausab siya, nga matarong na siya, aron ingon, dili ka makakita og problema kay ingon ana nga naatay utang ikasugat mo ring dana may lagay rin syudad Gulyat kay dako kay Krasada o ikasugat mo liko kaswa o gato ka probinsya kang daan Pikas dapin kawayanan, pikas kakugnan, asa mo kalihay? Pampang, asaw kalihay. Oo. Ano diya? O, para may badlungan ka ni mga asawa, aron sa ingon matarong ang iyang pagkinabuhi, maluwas ang iyang lawas, maluwas ang iyang espiritu, maluwas ang iyang kalag. Okay. Salamat pagpinagat ang tulaman niyo. Kung ako ang pasultihon.